21 gisgutan mga igsoon ang kinabuhi. Una, pasalamat kita sa Ginoo nga nakabaton taw kinabuhi mga igsoon. No, una-una kung atong balik og lantaw sa Genesis, ang tao gibuhat sa Dios mga igsoon, yang giginawaan pinagi sa kinabuhi mga igsoon. Sa diyang nadaot ang tao, sa may gibuhat, yan gyud pong gipakwi pinagi sa kinabuhi mga igsoon. No, ang Dios namatay dayon nahimong espiritong taghataw kinabuhi mga igsoon. Karon nadawat nato siya atong kinabuhi. Nya unsa may buhaton nato karon nga aton mo siyang nabatunan isip atong kinabuhi. Kung dili kay muslan na rin ni kinabuhi ang mga igsoon. No, patubuon rin sa atong sulod isip nga atong kinabuhi mga igsoon. Nya sa message 22 iskutan nga ang kamatuoran mga igsoon. Ingon diri nga ang pagi nga mato ang kadagaya sa kinabuhi ug makapaagay sa kadato sa kinabuhi pinaagi man sa kamatuoran. Nang salamat sa Ginoo nga mopahimulos kita sa kamatuoran mga igsoon. Muduol kita sa pulong adlaw-adlaw. No, karon mga igsoon, ang gisunod og basa tong sa guide ba, tong guide sa Bible. Nako sa kuan karamot og natunong mga ko, nako sa Numbers karon nga basa mga igsoon. Amen, praise the Lord. Salamat sa Ginoo nga kanang kuno yun ta, nasigon yun ta sa Ginoo nga muduol pa yun niya mga igsoon. Nya aron na mutuhop ang kamatuoran, dili lang mahimong doktrina, kinahanglan mampo dita mga igsoon. No? Pinagi sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo, mo na pinakamubo o pinakamayo nga pagkampo mga igsoon. No? Di yun nato kalimtan ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Kanya kanang sa magbasa ta sa pulong, mahimo to siya nga kanang paghayag, no? Dunay paghayag kung doon na tayo pagampo mga igsoon. Kaya nga nga pagi, mutubo dito sa kinabuhi mga igsoon.